1TV Patrol. Usami City National High School padayon ang pagtanyag sa Open High School. Ano ang detalye ni Johnny Tom? Mahimog gihapong makalampo sa junior o senior high school ang mga estudyante nga nakaundang kay nanarbaho o naminyo pinagi sa Open High School program. Nagkanayon si Usami City National High School Principal Lilibet A. Bamunga nga ang Open High School program dili ra layo sa ALS o Alternative Learning System. Usa kini ka special education program nga gitanyag ni atong mga estudyante nga nakompromiso ang pag-eskwela gumikan sa kalisod o sayong naminyo apan gustong muhuman sa high school. Ang estudyante mao'y magbuot sa iyang panahon nga makatungha sa require nga mga oras o kung dili makatungha og face-to-face mopadala og module ang eskwelahan aron didto na kinitun-an. Ang mga estudyante nga makakumpleto sa class requirement kuyog nga mograduar sa mga regular nga mga estudyante. Ang himuon lang sa aplikante mobisita sa school campus sa City High aron mahibalo sa gikinahanglang document requirement o masabutan usab ang mga class schedule dugang pa ni Ma'am Lilibet A. Bamunga. Dayon aside sa stage doon na lang nakutanan. Ongoing usab dito ang pulo construction sa pulo ka toilets o pulo ka bathrooms. Na dito makita nato no murag ang atong mga ginagmay nga lugar nga nabilin diri sa City High, sa Usami City National High School, murag mapuno na gyud siya sa pohon-pohon pag mahuman ang mga development nga gihimo sa local government unit diri through pod sa school board funds and other, no? Salamat kaayo for that. So, murag ka na ang mga update karon sa ato ang eskwelahan nga daghang mga project nga gibuo diri sa atong eskwelahan sa atong local government unit. So salamat kaayo Mayor Sam Fuentes ug sa ato ang tanan nga council, no? Salamat kay sa atong ITCOM. Thank you sa atong SDS ug ESDS ug sa uban pa nga nag-working haninhan para sa ato ang mga future nga mga attorney, future nga mga doctor, atong mga learners karon nga niya sa Usami City National High School. Alang sa 1TV Patrol, Johnny Tommy reporting.